Usabay ni maong demolition sa Lahog, wa kini padayon karong hapon kung ngano atong siren pinagis detalye. Live update ni Chona Carion nga tuag yun sa maong site mismo. Chona? Yes, Bob, alas 3 karong hapon temporaryong gisuspinso ang demolition diri sa Sitio Avocado, Barangay Lahog, ning Dakbayan sa Subo. Sa kapin 70 ka mga panimay, Bob, 5 pa lang ang na-demolish gumikan kay nalangay usab ang pagsugod kaganihang buntag nunot sa pagkwestiyon sa mga residente. Ang ubang mga residente usab diri, Bob, hinay-hinay nang nanghipo sa ilang mga kabtangan. Gipangbutang ang uban sa mga sakyanan apan ang problema kung asa nila kini ipahimutang ug sila mismo asa mamalhin. Hinuon ang kining wala pa maguba diri una sila karong gabi manghigda. Na-shock sila, naguol ug nabalaka sa pagpa-demolish kanila. Gumikan kay wa sila klarong relocation site. Ang gingong relocation site, Bob, nga gihatag alang kanila mao sa Sitio Kalumbuyan, Busay, diin kini gihulagway nga dili habitable sa mga residente. Laing suliran karon sa mga mulupyo, Bob, kung mubundak ang kusog nga uwan. Si Mayor Edgardo Labella, Bob, mibisita karon lang yung hapon sa apektado mga mulupyo. Giawhag niya ang mga mulupyo nga magkalma lang og dili ipatigbabaw ang kainit sa ulo ug musubay sa legal nga proseso atong paminawon ang pamahayag ni Mayor Edgardo Labella. Naman so we'll just proceed with the legal process. Di man maayo nga we'll take the law into our own hands, pero kung sa mga lapses nila, then proper action will also be taken. Yes, Bob, gikatakdang ug mga adlaw ipadayon ang demolition diri sa Sitio Avocado. Bob? Gikan diri sa Busay and vice versa ug mamauli mi Chona, dili man ni wabay traffic karong dihan dapita. Wabay mga nagrally nga mga residente nga makapiktos dagan sa trafiko. So far, Bob, karong mga orasa bisan kun wala pa ang demolition makasinati gyud taog hinay nga dagan sa trapiko, pero in fairness nini mga residente, Bob, ani ara gyud kini sa sila sa sulod sa apektado nga area din ang ilang mga panimay gitukod nagtapok. Thank you so much sa Chona Carion sa imong live report.